Ganas ali gani. Agak ka lang. Magpud lang, magtutukan ka lang. Magtutukan ka lang. Ha? Natin hindi mahurot. Try ko sa ano eh. Try ko sa ano eh. Ito po ay hindi sponsor ng Pepsi ha. Sir lang ni Clarice. Sponsor natin to. Naku. Ano? Di. Sponsored brought to you by Ganas and Kangkong. Toy tiyanak sa likod. Eh. Imoti masat. Wait, basta sa... Kung ako baso lang ito sudlan, kay baso ito ni pangkaob. Pangkob. Kinagumkom na rin. Ha? Ikaw ka gulay? Ikaw ka, pangkong? Mga pizza, hindi ka magkaon. Yeah. Isa ba tayo mo sa yung anak nga pag-balikan sa Manila? Ha? Lagi na tayong kumakain ng damo. So, adobong kangkong o ganas. Ikaw na partner o sa ba? Partner nga. Ang ganas. Albos, kamote. Bisaya man. Mas ba niya ko si aso. Tagalogin mo din kasi may mga ano. May mga ano. Kagaya ni Joy to the world, hindi marunong magbisa. Samok Ming. Sige, sarap. Dali, dali. Ikaw dali. What? Apat siya. Para ka. Kaon lagi. Tagalan. Dai. Gusto niya adobong kuan. Baboy. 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 Ha? Di ko Yagan, oh. Adobong baboy. Ato ka. Ano naman? Eka. Ato siya. Eh, hilap. Ano kangkong mo? Diyan ang abot-abot sa kulot. Yun na. Kao na dila.
Kungit ilan. Kaon kay, ang dako ka. Nakakong. Mukha din si Jagulay, madugan din si Jang. Ano? Sana mari makaagulay o si kulot. So kani bata guys, mo na ijang igsuon. Na hi. Imong ano. Hi to my Bisaya kang dako vlog. Paano ko ni Jang? Ngunit lang. Sinjil sin. Pero nasipip sini mo. Nguya. Ano no? Sana to to. Tira na. Uwak. Kitaan kang Kuya Marvin mo. Hi, Kuya Marvin. Friends sila. Hi, Kuya Marvin. Ngiti pa lang. Para silang mata ni Marvin, no? Ano na lang. Ay, gulay lang. Wala lagmata ni Pikot. Pikot, mata. Si pangasin mong mamalante noon. Bakal na yung manghod. Baka kay ba kung sa Trulalan yung pangalan? Makalimutan. Annabel Rama. Na ang sa? Annabel Rama. AKA Pikot. Kiniyuan daw. Ay! Mangita bang ang lain? O sa niyang pangan, ha? Nardo? Rinaldo? Sige, mag-question na sa Zerta. Kasi tinuod pa nga sa imong mama. Iyawas ha? Kasi tinuod pa nga sa Pikot. Kasi Pikot. Pila imong edad? Imo? Pila imong edad? Imo tikares, pila imong edad? 20. Unsay ganahan nimo ini kadako? Ikaw lang. Biklat ko rin yung gangking. Expired na na ito ito. Expired ang tanong. Kasi pangalingan na ka na itong. Kasi ito. Na ay tong. Limat ko siya. Mold. Kana kaon. Di, bod. O, murag ina na. Mga adapted ni Clarice. So, diyan eh. Adopted. So guys, manay mga adapted child. Huwag siya mag-minjo kayo, mag-adapt naman sa mga kuan. Bata. Bata nga. Pakanunan sa gulay. Yeah. Taon ko tumud ako. Ikaw lang di nakalan?